3 to 9. Isaiah chapter 53 verses 3 to 9. Manindog tang tanan. Verse 3, gitamay nato siya o gisalikway. Nakasinati siya mga kagulanan o mga pagantos. Gani walay mutanaw kaniya. Wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos. O gipas-an ang atong mga alantoson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong mga pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato. O pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag. Ug wala ang subay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo. Nagpakahilom lamang siya. Sama siya sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. O sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya. Wala gayud siya'y timik. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya. O walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato. Bisag wala siya makabuhat og dautan og makasulti og bakak. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Kanimo niining takna sa kabuntagon among gisalig ang among hunahuna og mga kasing-kasing. Nagaampo nga ang imong balang espiritu magatabang kanamo aron masabtan namo ang imong mga mensahe. Nagaampo nga ang among mga batuon nga mga kasing-kasing pulihan nimo sa kasing-kasing nga masinugtanon og maalagaron diha kanimo Ginoo. Nagaampo nga ang among kasing-kasing nga nalimbungan niining kalibutana. Balikan nimo Ginoo o giyahan mo makabalik diha kanimo o Dios. Nagaampo ako o Ginoo nga kaming tanan gikan sa mga kabataan, sa mga hamtong, sa mga batanon, ang tanan nga maabot nining mensahiya, imo gayud o Ginoo nga pagaligunon. Ang tanan gayod nga way kasiguruhan hatagan sa kasiguruhan. Ug kadtong wa pa makadawat sa kaluwasan imo gayod nga ihatag Ginoo. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong paghatag kanamo og dakong kahigayunan nga karon makaduol pa mi og makapaminaw sa imong mga mensahe. Hatagi gayod kami sa langit ng kaalam ug madawat namo na Amahan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Mga panglingkod ta, mga igsoon. So, karong adlaw ang atong isgutan mga igsoon ang grasya sa kaluwasan. Kanang naas imong tapad, tanawa ang nawang pagtinan-away mo niya pangutan-a siya ingna kung mamatay ka karong adlaw langit bagyot ka. Sige. Di kaywa man ta kabalo basig karon ra kutob gyud. Di ba? Kaganina testimony ni Brother John, hapit gyud sila. Pero gigunitan pa gyud sila sa Ginoo, giampingan pa gyud sa Lord ang ilang kinabuhi. Nya mo ni atong timan-an nga ang atong kinabuhi mga igsuon, sugot kag sa dili, pwedeng karon ra ni kutob. Sa pag-usaon ni mo ni og simbako buyag-buyag unsa pa na inyuhang atuang mga pinulungan kaniadto.
Kining kamatayon maabot ginis tawo nga dili gyud nimo ni mabalibaran. Ang kamatayon maabot gyud sa tawo nga wa gyud kay di gyud ka kaatras ani. Unya ang mga tao sa imong palibot moingon rag rest in peace. Dili lagi ka mag-rest in peace kung adto kas kalayo sa impierno maglangoy sa tibuok ng kinabuhing walay katapusan. Muna ang gikinahanglan gyud nimo ang seryoso kaayo nga relasyon diha sa atong Ginoo. So, ang grasya nga mao ang kaluwasan mo na atong isgutan karon. Now, si Prophet Isaiah, gitawag siya Saint Paul in the Old Testament. Nga naman, tungod kay si Pablo sa New Testament, siya ang may naghanang nasuwat. O niya, kiniusab si Isaiah, siya ang taas kayo og nasuwat og ang iyahang mga pagtudlo, mga igsoon, nagtarget gyud sa kaluwasan, sa kasalanan, hukman unta sila unya naay kaluwasan nga dili sila na hukman kun dili nadawat nila ang kaluwasan. Ang unang focus is ang Israel, and then nagprophecy gyud siya og ang iyag yung tumong ang coming nga Messiah, si Lord Jesus Christ. Kini si Isaiah, paminaw, nagprophecy siya 600 years, around 600 years, sa wa pa matawo si Jesus. 600 katuig, wa pa natawo si Jesus. Usa pa matawo si Jesus, 600 years. Nagministry si Isaiah og nagwali siya mga igsoon ngadto sa mga Hudiyo. Og ang iyahang mga pagprophecy na record gayod og nasuwat gayod tungod kay nagprophecy usab siya sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Na imagine unsa kana kadugay mga igsoon, wa pa gani ni sila maabot ani sa Babylonia 600 years, around 600 years. Giwali niya, gisulti niya nga dunay mangluluwas nga moanhi. Makita na siya sa Isaiah 9:6. Tanawang Isaiah 9:6 palihog. Ningon ang Isaiah 9:6 alang kanato matawo ang usa ka batang lalaki or natawo ang usa ka batang lalaki. A son is given. The government will rest upon his shoulders. So, ang tanan nga nasod, gikinahanglan gayod nga mailalom diya niya, magpailalom diya niya. And he will be called Wonderful Counselor. Wonderful Counselor. Kanang maalamong magtatambag mga igsoon. That is why kung nakay problema, tingbasa kag Bible, di ka nakulangag tambag. Pero kung ato ka magpatambag sa imong isig ka Kristohanong chismosa, problema pod. Or ato ka silinganan nimo magpatambag, problema pod. Nya magbulag mo ron, ato kas imong ex magpatambag, imong ex magbalik mo. So si Kristo ang maalamong magtatambag nga gisgutan diha. Remember 600 years? Sunod, mighty God. Tawgon siya mighty God. Now, naay mga relihiyon karon nga di mo to Jesus Christ Dios. Nya, og moadto ni nimo makahinumdum ka kaning Isaiah 9:6 nga si Jesus Christ mighty God. Kay daghan man ni silang kasangyaw karon nga dili Ginoo si Jesus, dili siya Dios. Sunod, everlasting Father. Tanawa? Si Jesus tawgon sad siya everlasting Father because siya og ang amahan usa lang. Sunod, Prince of Peace, hari sa pakigdait. So kung wa kay panahon sa Ginoo, problemado na kandaan, tuwa pagyug ka sa cellphone, kanunay naga-scroll, ang naa diha sa cellphone, tanan gina, toxic, negative, guna. And then sige ra sunod aning mga vloggers nga nangadato nag-ayo, sila nag-post sila. Ugnay mo lantaw sa ilang post, maka-income sila, madato sila samot, pero ikaw nga sige ra lantaw, nahurot imong oras. So wala kay mga maayong tambag sa kinabuhi, di kay katik paminaw mga alawiton nga para sa Ginoo, wa po kay pagbasa sa pulong, di ka maminaw mga wali, ito ara ka dito katambay social media, ikaw ang tao nga puno na daan, uyugon, ragamay, wa na, tumba na. So,
Then, tawgon siya og Prince of Peace, hari sa kalinaw, hari sa kadaot niya. Wala gyud kay kalinaw kung naara ka sa cellphone nagtambay, kay puro kadaot na diha. Wala gyud kay kalinaw kung wala kay panahon sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay naay tulo ka buok nga moanhi sa prayer meeting aning young people. Ang rason sa uban nga nung dili sila moare, kana magud sila diha, kana magud sila, kana. Ingana sila. Kana manggod sila, kana. So, ang Ginoo man yung tuyo og manganhita. Mighty God, everlasting Father, Prince of Peace. Wala gyud kalinaw kung wala ang Ginoo. So, gisulti ng daan nga siya gayod ang maghatag og kalinaw mga igsoon. So, bata pa ni, matao pa. Then, pag abot dito sa 53, kato atong gibasa kaniya, mao na ni. Mag-antos na siya para sa iyang katawhan. Nga naman, ang iyang mga katawhan, gabinuutan o gayo, gasunod sa balaod, perfect sila, pero ang ilang pagkamatarong, ang pagkamatarong sa tao, di man makaluwas niya. O, dyan maluwas. Sa kusa pa ka hinimbahon, ka manggihatagon, ka mahigugmaon, ka maluluyon, gyoy maluwas, kung dili mo ano sa Ginoong Hesukristo. That is why di ka maluwas sa imong kaugalingong paningkamot. Kaya ang nagluwas, yun mo si Kristo. Laruhon ako. Giluwas ka aron magbuhat kag matarong. Dili kay magbuhat kag matarong aron ka maluwas. Sayo, ang insakto mao ni giluwas kas Ginoo aron magbuhat kag matarong. Amen? So, dili kay magminatarong gyud ko kay aron ko maluwas. So kanus aday ka mahimong sigurado sa imong kamatayon. Nga mayong kag nakoy kaluwasan gyud sa kinabuhi. Kanus aday nigabot na? Dili. Sa buhi pa ka sigurado na gyud kag asa ka. Sigurado na gyud kag asa ka. Kisa na niguro, ikaw? Dili ka kasiguro sa imong kaugalingon, kabalo kang makasasala ka. Pero kung ari ka sa gisulti sa Ginoo, mubasa, magkat-on, makaingon gyud kang salamat Lord nga giluwas gyud ay ko nimo bisag makasasala ko. Kaya nga naman, wa pa ka natawo o gibayran kaniya Isaiah 53. Basahon nato mga igsoon. Ingon dia sa verse 3, he was despised and rejected, a man of sorrows. Gisalikway siya, walay nagtagad siya, o puro ra kagulanan ang naa niya. Then, acquainted with deepest grief. Grabe kayong kagulanan mga igsoon. We turn our backs on Him and look for other way. Talikdan na to ang Diyos, o niya, magkinabuhi tag-atua. Muna diha. And He was despised, and we did not care. Gisalikway siya, watay pakiniya. Next. Ingon ang verse 4, yet it was our weaknesses He carried. Atong mga sayop tong iyahang gipasan mga igsoon tong nga kabugat. It was our sorrows that weighed Him down. Katong atuang mga kagulanan unta mga igsoon, siya'y nagdala adto tanan. Iyang gipasan to tanan mga igsoon. And we thought His troubles were a punishment from God. A punishment for His own sin. Di ba sa diha nga gisakit si Kristo, ang mga tawa do nag-abiba? Kasasala, manggod kayo. Sipao nila og unsa in wala gyud kabalo ang mga tao nga ang iyang gibuhat bayad di ay sa ilang mga sala og atoang mga sala. Samtang magpadayon ka sa pagpakasala, nay nag-antos nimo. Gibayaran ka, gipakamatyan ka mga igsoon. The next verse, ingon siya sa verse 5. But He was pierced for our rebellion, crushed for our sins. Gisamaran siya. Nag-antos siya tungod sa atong mga sala, and He was beaten so we could be whole. Siya maoy gibunalan mga igsuon, siya maoy gipaantos, gilatos siya og ayo aron mamaayo kita. Munang ningon ang awit nga by His stripes we are healed. And He was whipped so we could be healed. Muna gibunalan ta aron ta mamaayo mga igsoon. Verse 6.
Verse 6 ningon diha. For all like sheep have gone astray. Motang mga karniro, mga igsuon nga nagasalaag. Diningon siya, each of us has turned to his own way. Gaiyahay ratas kinabuhi. Ako muna akong kinabuhi. Ay ko gilabti, ay ko gilabti, ay ko gilabti. And the Bible says, apan siya maoy gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Yet the Lord laid on him the sins of us all. Si Kristo gyud mga igsoon maoy silutan sa tanang mga sala nga nabuhat aning kalibutan. Gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan aning kinabuhi. Verse 7. Kining verse 7 mga igsoon, something na nagtudlo nato kabahin sa pagpaubos. Tanawang verse 7. Imagine King of Kings and Lord of Lords, siya tag-iyas tanan pero nagantos siya og gibayran ta. Verse 7, bisag gidaog-daog siya og gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Sa iyang gibuhat, sulay ko nagpanabi ng nasimong tapad og magpakahilom ba na. Sulay ko nagdaot ng nasimong tapad, magpakahilom ba na. Ginikanan, badlunga kuno ng imong anak og maghilom ba. Nigbadlong ni mo anak, tubag nagkalima. Nya proud kayo, Christian ko, di na ko kinahanglag camp. Sana camp. Christian naman ko. Nagpakahilom lamang siya. Grabe jud kayo ni mga igsoon. Sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. You know what? Ang nating karnero, kini nga karnero mga igsoon nga isgutan nimo, gisgutan dire. Kana bitang wala siya gitawag og resistance, walay pagsupak. Masinugtanon gayud. Nya hinumdumiha kamatayon na gani ni. Kamatayon na gani ni. Dalon na siya sa kamatayon. Ang iyang itampo, maugyod ang kamatayon. Ang iyang ihatag, maong iyang kinabuhi, mga igsoon. Pero ningon ang Bible, mura siya karnirong, gidalas ihawan, wakoy pagsupak. Hello? Then, ingon diha, wala gayud siya timik. Verse 8. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya. Mo bitaw nga gipangutana siya ni Pilato, kinsa pa, daladala siya. Gipangutanag, tinuod ba ning ilang pamasangil nimo? Wala, gyud siya itimik, gahilom siya. Nga naman. Useless ramang gihapong mutingob ka. Kay bisan pag insakto ka, wa may justice. Kay ang matarong gipakasayop o ang sayop gipakamatarong man. So hinikawan sa hustisya, walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Wa gyud ingon, huy ngano man ang inyong giingon na ana, wa man ay sala, wala. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawan. Ang rason nga namatay si Kristo mga igsoon tungod sa atong mga sala. And that is why katong nidawat ni Kristo sigurado silang naay kinabuhing dayon. Ngano to? Kay gipakamatian na sila. Kung nagduwa-duwa ka, malangit baka ako. Ipakamatyan na lagi ka. Unsa man day mas gamhanan, ang kamatayon sa tong Ginoo ang iyang kinabuhi dito sa cross o ang imong sala? Mas gamhanan ang iyang kamatayon. Motoy bayad sa itong mga sala. Yung verse 9, mahadlok ta nga, basig di ko ilubong. Basig ato ko ilubong atong kasudpanan. Basin ato ko ato ilubong atong maot nga minteryo. Asam na gusto nimong lubong ka ng pansyon nga gold? Unya, pina-red carpet nga imong lungon ito, datong red carpet, padong lubnganan. Tanawan ni atong Ginoo, kung sa'y paagi siyang paglubong. Ingon siya. Verse 9. Sa verse 9, he had done no wrong. Wala siya sala nga nabuhat. And had never deceived anyone. Wa gyud siya gilimbungan. But he was buried like a criminal. He was put in a rich man's grave.
Kabalo ba mo atong lubnganan nga dito gilubong si Jesus? Hinuwaman ra to. Ang ilubong na ato, dakong makasasa. May mga sila, uy, diya ra ba ipang lubong ng nanag-suicide? Diya ra ba ipang lubong ng mga walay bautismo? Diya ra ba? Yung hadlok po kabitaw, no? Basig di ko liguon, kamatay na ko. Basig di ko wisik-wisik ka na, eh. Remember, asa si Jesus Christ gilubong? Kabalo mo, ayan mo sige, una-una, asa mo malubong? Una-unaan nyo, asa mo inighuman sa inyong kamatayon? Langit ba o impyerno? Kaya bisag gold ang imong panchon, kung maglangoy kas kalay sa impyerno, naunsa man ka. Nasabta na ito na mga igsoon. So muna'y gidangatan sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon. Grabe yun kayo ang iyang pag-antos. Now, nganong nahitabo na mga igsoon tungod kay ang atong Ginoo bisag siya ay tag-iyas tanan nagpaubos siya. Philippians chapter 2, Pilipos kapitulo 4, kapitulo 2, versikulo basahon na to gikan sa 2 mga igsoon. Philippians chapter 2 verse 2 niingon, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan o hunahuna og sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Verse 3, ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo pa kay kaninyo. Kaya ne? Kaya? Sa ako mga kaubang basketballista, ang mga suko ang pumog mga pilde. Gusto gidaig daog kanunay. Ang gusto kang daog ka kanunay, ikaw ray dula, ikaw ray pagrepere, ikaw ra po'y lista sa imong score. Di daog ka kanunay. Ang duwa na ako na ipilde, na daog. Ya kay di mo na chess nga duwa. Tural ginang na physical, magdasmaganay, manggina. Magsungayanay, mangyot. Kay, saan mo po ng duwa? Ang usara may bula, nang mag-ilog. Pagka naigo, may nga na dayo, Christian man ka. Gidasmagan lagi ko. Di, ikaw tuyo, ang bula. Nya kaya naman mo ang bula, di. So, pagpaubos, in verse 4, yan kanina, verse 3, no? Huna ang uban, mas maayo pa kaysa nimo. Sige daw. Huna ang uban. Makadungog, gani kagidaot ka. Basig, mas maayo pa siya kaysa nako. Walang gidaot ka niya, kay mas maayo pa to siya kaysa nimo. Ana lang. Di kayo mga neka, ha? Tinaw na? Sure ka na, kay apil na ba kasumon? Kabalo, mga igsoonay, mga complain din ako. Ang gingnan, maglisod kog husay, kay di Kristohanon ning ubang involved ane. Unsa man, gusto mo ako ning taga-ikos mga ngalan tanan. Atras mo lagi. Taga-ikos ngalan tanan, kay ako ning ipatawag. Atos barangay magistorya ron, maapil na ko, gwalin ang nas barangay. Awa man lagi manghatag. Abi ba na ko, genuine yun ang inyong hatod-hatod diri sa kuwag istorya. Di man lagi mo manukol. Ato istoryahon. Pero puro Kristohanon, diri raon ta. Di man mga Kristohanon ni uban. O dahil ito ta. Ato na ko dito magwali. So, una-una ang uban, nga mas maayo pa kaysa nimo. Verse 4, pag tinabangay kamo o dili kay maoray inyong atimanon ang inyong tagsa-tagsa kakaayuhan. Pag tinabangay. Maobitaw, pastor, nga amo siyang gitabangan. Ayaw usba ang tono. Tabangan. Dili, tabangan.
Musugot mo sa dili, kanang conflict, mauli ra gina siya. Kung magka-conflict mi karon, mabot ang time magkauli mi. Nya kani apil mamutanan. Nagkauli na mi kita, nagkauli ta. Apil man po. No? Kami mga igsoon, kaming magsuon na namin GC. Pero never ming maghisgot og taos GC nga kami gingani mi kami nga na kana si kuan mao ni wala. Kabalo mo kung say nasa among GC, nga lagad ra gyud ta, bisag asay atong assignment, mao na padayon ra gyud ta. Kami ra po'y magbinadlungay. Bisan pagsad-an na dito kay bisan pag giunsa na siya dito, pag abot ana sa GC among ingnon naray minsay ang Ginoo ana nimo. Paubos lang. Di kay tambaga dahil na to. So, ingon siya nga pag tinabangay ka mo. Unsa daw? Tinabangay. So, dili tabangan. Tabangan. Pareho ra ba ng pulong-pulunga? Tabangan. Tabangan. Aritas ato ginang tabangan mga igsoon. No? Tabangan o tabang? Kana. Sakto na tinilda. Nya sunod. Sa verse 5, ingon siya, angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios. O, diyan na po, verse 6. Bisan siya nay matos yung balay magwali nga si Kristo sugo ra dili Dios. Sa man yung itubag. No, maguna sa Bible. Kadi maput timan-an God. Isaiah 9:6 ha, tawgon siya og everlasting God. Everlasting Father. Unya sa Philippians 2 verse 6, bisan siya Dios. Tingnan siya ha, kinsa si Kristo? Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Nagpakatao siya, ninaog siya, gibiyaan niya ang iyang pwesto. For example, siya presidente, siya hari, gibiyaan niya ang pagkahari. Gibiyaan niya iyang opisina. Pero wala gipasabot nga dili siya presidente. Siya gyapon ang presidente bisag wala siya siyang opisina. Verse 7, hinoon sa iyang kaugalingon nga kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod. Nahimong usang kaulipon na tawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpakatawo. Muna mo yung sila, tawo ramang yun si Jesus. Tinuod bitaw. Isa may niingong kanding. Dili man siya Diyos, Pastor. Niingon gani dirino nga Diyos. Unya nagpakatawo. Sama ni mo na ron. Niingon siya. Gibiyaan niya ang iyang katungod og nahimong siyang usa ka ulipon og natawo siya sama sa kasagarang tawo. Verse 8. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Kana kita maningkamot ra gyud og sunod, maningkamot ra gyud og sunod. Oy dihay pagsulay, maagwanta pa. Or dihay kagulanan. Grabe naman pagsulay og kagulanan. Padayon gyapon ko. Dihay kamatay, nganong namatay man. Kagulanan na gani, kasakit na gani namatyan pa jud ko. Grabe naman ka Lord, pahuway sa ko. Ana, testingan niya atong pagsunod, paglahutay. Pero siya dire niingon nga naglahutay gyud siya hangtod sa kamatayon. Hello? Kanang nas imong tapat inlalahutay ta pagsimba o pag-alagad, brad, sister. Sultihi. Kay na ana ron sunod Domingo ana. Naligo na nagdagat. Kabalo mo, dagan kay hindi manimba ron kay ngano tamis ning dagat rong buntag. Ya kamo unya na naghuman na tog simba, pangaligo mo dagat. Kung gusto mo. Ngano ka na mga tawag yun? Nga pareho ramang dagat, parat, anang buntag, pagkahapon, parat. Nga lami, magkayog yun ng musimba ta, kay makadungog tag mga pagtudlo, mga pagbadlong sa pulong sa Diyos. Pero, di man yun, makayang unahon sa Diyos, sa tawo ang Diyos. Padayon sa ta mga igsoon.
Ingon ang verse 8, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa iyang kamatayon, bisan sa kamatayon sa cross. Nganong gisumpayan man eh? Tanawa, dire sa tanang mata. Dire tanang mata sa verse 8. Ingon siya, He humbled Himself in obedience to God and died. Pwede ra diha nga period. Ngano man ang gisumpayan ani? Died and died a criminal's death on a cross. Ingon siya nga ang iyang kamatayon, mga igsoon, dili ra ordinaryong kamatayon. Nga naman, because kung imong tun-an ang pamaagi sa Roma sa ilang kapanahonan, tanaw, aron na kayo makatunan. Tanang taong makabuhat og bugat kayong sala patyon. Doon na sila ibulad sa adlaw, doon na ipakaog ilaga, ilawog sa liyon. Pero nahibaw ba mo, nga ang pinakadakong sala o pinakamakauulaw nga paagi nga silot sa kamatayon kanang ilansang sa cross. And si Jesus Christ maoy diha gihimo na nga silot sa atong Ginoong Hesukristo. Pwede ra siyang mamatay, di ba? Sa mga Hudiyo, batuon, hantod mamatay. Sa Roma, ilansang. Muni pinaka bugat o pinakamakalilisa nga silot. Wag yun, ibalibad itong Ginoo. Ayaw, pula man na. Firing squad na lang ko ka na magtalikod ko. Or pakuryentehin na lang ko. Ba't nga ng Bible, nagmasinugtanon siya hangtod siyang kamatayon, bisan sa kamatayon sa cross. Unsa daw ng kamatayon sa cross? Pinakamakauulaw o pinakabugat, taas ang process sa pag-antos nimo. Usa ka mamatay. Og mo na'y giantos atong Ginoo tungod sa imo og akong mga sala. Oh, Holy Spirit, tabangi gid ko ani. Kitang tanan masabtan nato ni mga igsoon. Grabe kayo ang iyahang giagi nga pag-antos. Tungod sa iyang pagpaubos mga igsoon, mao kay kung dili siya magpaubos, dili gyud mahitabo tong atong gibasa Isaiah 53 verse 3 hangtod sa 9. Tungod sa iyang pagpaubos, namatay siya dito sa cross, bayad sa itong mga sala, after 3 days nabanhaw siya. Pagpakita nga kadtong mito midawat kang Kristo, may kinabuhi usab silang dayon human sa pagkabanhaw. Matay, hukman, may kinabuhing dayon katong nahiusa kang Kristo. Verse 9, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kay taas-ang dapit. Sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Mo nang kakanta ta natay awit nga Jesus name above all name. Bisan pa nag-unsang ngalanas problema nimo, mashabog diha ang ngalan sa Ginoo. In other words, mas gamhanan ang iyang ngalan. Verse 10, busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit. O ibabaw sa yuta, o ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Kinsa ang ngalan pasidunggan? Kung nangandoy pa kaning kalibutan ang pasidunggan ka, nasayop gyud ka mga igsoon. Because ang tumong ragyod nato pagpasidungog sa ngalan sa Ginoo. Verse 11, ug ang tanan magsangyaw nga si Jesus mao ang Ginoo. Kisa ato isangyaw? Kisa ato isangyaw? Ngano man maato kasi imong silingan lahi may imong isangyaw. Sige panugilo niya, buutan ko kayo siya. Napadyo siya dimple. Gwapo kayo eh. Ini pa siya itsa niyang bula kay ang ring mo mugukod sa bula masyat. Arang gwapuhag yan. Ya kanang imong gipanghambog o imong gipanugilon, mao pa na yung pasakit nimo sa umaabot. Promise. Kanang imong kalipay karon antusan na nimo. So ang tanang ngalan magsangyaw nga si Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Now listen. Grabe kaayo ang pag-antos. Pero wala niya gi-give up ang cross. Imagine ha, basan siya bugat kayo nga cross. Gikan pila naka samad ang iyang naagian. Kadugo na siya kaayo. Then gikirunahan siya mga igsoon og tunok. Ha?
Ma-imagine man nimo ang mga tunok nga nagkagot diha siyang ulo? Unya nagpasan siya bugat kay nga cross, dayong dunay mo latos, dunay mo sipa niya, nay mo luwa, nay mo suntok. Distansya pa ang Golgota nga didto siya ibarog ang cross o gilansang siya. Kinahanglan siyang makaabot didto. Nga imagine mga igsuon, ukab ang imong ukab ang mga panit, ang mga unod sa mga bunal nga laksi, mga igsuon nga paksi sa mga bunal. And then ang iyang tuhod masugamak sa mga bato, mga ukab, magdugo. Naay mo sipa, naay mo luwa, naay mo suntok sa iyaha mga igsuon. Indunay na nagyaga-yaga, pero samtang nagpasan siya sa cross, madagma na sadya, mubangon siya kay nasiyang kasing-kasing, nasiyang una-una, ikaw kako nga di ka maimpirno. Grabe kayo ang pag-antos ngayang giagian mga igsuon. Insultian ka na ako, niining kalibutan na daw na yung mga taong musulay, sakripisyo nimo. Kamo mga daga sa inyong eskwelahan na musundo nimo, na mukuha nimo. Mahal kayo ang gas. Jadi rin mo pagasan kay laban nimo, labod ka niya, pero inigabot sa panahon magbulag mo, hinumdumig, kapila ka niyang ikuha, bayri ang gasolina. Doon ay mga sakripisyo. Mga ginikanan nagsakripisyo para sa atong mga anak. Bisag dili na sila makakita anak kay atong mga anak, buta na gina sila, hangtod nga mahimo na silang ginikanan. Di gina sila kita sa atong sacrifices. Igora nang mo post, Mama, Happy Mother's Day, walay sama kanimo. Papa, Happy Father's Day, walay sama kanimo. Pero hangtod nga mahimo na silang ginikanan, dito pa na sila makasabot, uy, sakit man na ning tubag-tubagon ta, uy, sakit man na ning insultuhon ta, uy, sakit man na ning dili tatuuhan. Because they are blind and they're kanang bungol. Hindi na yung mga anak na dili ka maong musulti o pagdasig. Pa, kabalog yun may pa, arang grabihan na yun mo. At sa Facebook, pa, kabalog ka. Kisa rin mo papahan ang tanan nga friend ni mo sa Facebook nga makabasa na. Kabalogon mi pa, grabe kayo imong pag-antos pa, mauni, kami grabe jud among pabadlong pa. Tapos Facebook. Sulaya ko nung atubang nga imong papa. Nya top day nya guniti sa abaga or gakson man nimo pa. Grabe gyud ka kalig-on. Pasalamat gyud ko sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tinuod yun sokol ragay among natampo nimo. Kabugat ragay among nahatag nimo pa. Kagulaanan ragyod, kasakit ragyod. Ma, wag yung kay tulog at timan na mo. Pero mao ragyod ni among natampo nimo. Na-depress, na-stress ka tungod na mo. Dagan kayong mga anak, mga igsuon nga buta anak. Kusog kayong manglibre og milk tea sa gawas. Kusog kayong manglibre og sapatos. Manglibre og palitan ka na ko ani. Pero wag gyud sa butas mamag sa papa. Pa, karong Biyernes gabi ikaw ug si mama, walang iba. Walay lain nga imo. Ako, diri mo nako kuyog. Ndutag na yung mga anak ng anak. Di ba nindot kay ng anak si Gerald? Muingon si Gerald, ma, nanagko gyud mi, ikaw ron gyud. Grabe gyud imong pag-antos ma, kay mangita pa kag among kaunon, plus amo pag yung kang tubag-tubagon. Di sabay mga anak nga ma, sa unsa ka kababaon ma. Tamis pas cake, imong yaw-yaw. Grabe kayo. Ang tanawan ni atong gibasa diri no. Grabe ang pag-antos nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon. Now listen to this. Unsa man gyud ning kaluwasan nga niya nato? Sigurado ko nga naa dinhi nagduwa-duwa nga kung pangutan-on kag mamatay ka karon 100% bagyo kang langit, nagduwa-duwa ka.
Ang rason nga nagduha-duha ka, tungod kay wa ka kasabot pa kaayo sa pulong sa Ginoo. Dili na rason nga makasala pa man ko. What if di ay? Timing ko ditong nagpakasala, yung ibalik si Lord. Sumurag wa pa ta kasabot, ani ba? So karon, unsa man gyud ning pagkalinuwas mga igsoon? Kining naluwas ta sa grasya. Okay. Balik tas pinaka kasing-kasing sa New Testament, John 3:16. Adto tas John 3:16 mga igsoon. Ningon siya diha. Sa John 3:16 gisulti diha. Unsa ta pagluwas mga igsoon. Unsa ning kaluwasan nga atong nadawat. Tumbasahon? Ingon siya, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ang kalibutan nga gihisgutan kita. Tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Say rason. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. Pangutanan ang nas imong tapat. Ina nagtuo ba ka ni Jesus? Mangutana ko mga igsoon, nagtuo ba ta ni Jesus? Nganong magduha-duha man ka, nga luwas ba ka or dili? Nga ningon naman ang Bible, ang nagtuo, dili malaglag. Akong usbo ng pangutana, nagtuo ba ta ni Jesus Christ? Ang pangutana nganong nagduha-duha man ka, malangit ba ka og maimpirno? Nga ningon naman ang Bible, ngang mutuo niya, dili malaglag. Tungod kay nakulangan pata sa kaalam og panabot. Munang nagduha-duha ta. Amen? So ningon siya, kung dili, makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Nga naman, sa unang pag-anhi ni Kristo, verse 17, tanawa, sa unang pag-anhi ni Kristo, unsay iyang tuyo, wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganis kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Motoy una niyang pag-anhi, sa ikaduha niyang pag-anhi kana na mao silot na. Tung dili maapil sa iyaha. Tung walay Kristos kinabuhi. Lisod gyud kay na mga igsoon. So muna gingon sa Biblia, God sent His Son into the world to judge, not to judge the world, but to save the world through Him. Muna'y rason nganong ni anhi siya mga igsoon. Now, ang pangutana, nganong kinahanglan mang muanhi si Kristo o nganong kinahanglan man tang luwason? Pastor, og ang tanan di ay nasulat sa Bible, unya ako nang sundo na ako na ikinabuhi, di ko magtilaw-tilaw og sala bisag gamay. Di ba di ko malangit? Dili lagi ka malangit. Kung wala si Jesus Christ nagantos og namatay para nimo. Nga naman, gisulti na ni Isaya nga ang matarong nga buhat sa tao, ang pinakamatarong nga buhat sa tao, trapo. Luod to siya, ako na ning na-explain, unsa to nga trapo, nga gipasabot dito. Ang atong nailan nga trapo, pangpunas sa sakyanan, pang trapo sa lamesa, trapo sa tiil. But si Isaya, nag-mention siya og trapo nga gamitonon sa babaye, kay wala pa ning mga whisper with wings kaniadto. Kamo mga asawa, bisag bana na ninyo. But every time moabot ang inyong monthly, naamoy ibutang din nga amoy mo absorb sa blood. Di ba bisan imong bana dili na nimo tanawa. Imo jud siyang lukuton taguan nganuman. Hugaw kay na siya og baho. Nga bisan gani imong bana dili nimo na i-expose sa imong bana. Apan wala ba mo nasayod kinahanglan muning magtuon tag Biblia, wala ba ta nasayod nga mao nay gimension ni Isaya kay kaniadto ang kababayen-an trapo lang ang ilang ipa-absorb pag naa sila'y monthly. Mo nay gimension ni Isaya nga ningon nga ang atong matarong nga buhat hugaw pa sa trapo nga gamitonon sa usa ka babaye aron mo absorb sa iyang dugo inignaa siya'y monthly. Tanawa niya, perfect ni nga tawo, pero kung wala si Kristo namatay para niya, ang iyang maayong buhat hugaw pa sa trapo. Nasabtan na to mga igsoon? So, mo nang gipadala ang iyang bugtong anak. Nganuman, yun, nga kinahanglan man tag kaluwasan. Nganuman kinahanglan gyud mga igsoon nga moanhi si Kristo. Romans 3:23.
Ningon ang Roma 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Romans 3:23, niyon sa? Kay ang tanan nakasala og nahilayo sa grasya sa Dios, the glorious standard. In other words, namatay ang tanan spiritually. Buhi kayo, baga kayong make up, pero spiritually patay. Nalayo sa Ginoo, putol ang relasyon. Sultian mo na ako mga igsoon, kanang sanga nga bag-o pang giputol, bisag unsa pa na kanindot ang dahon ana o kanindot ang bulak, sunod nga oras, laos na na. Sige mugtanaw, gwapa kay siya, grabe dato kay siya, grabe sikat na kayo siya, nagkalawas na na, kung wa na'y Ginoo. For all have sinned. Munang kinahanglan tang luwason. Nga naman, kitang tanan makasasala. And you know what? Ang bayad sa sala, mga igsoon, kamatayon, munang naidugo, paagason. Sa sinugdanan pa lang, sa diyang nakasala si Adan o si Eva, si Lord mismo mao'y nagpaagas og dugo sa hayop. Aron ang ilang panit, kuwaon ni Lord og ihimuong bisti sa mga tao. Itabon sa ilang hubo. So doon na naidugo nga ni agas. Then ang sala, mapamahinluan lang, mapasaylo lang, pinaagi sa dugo, mga igsoon. Now, I tell you, pagka ako na problema sa dugo, mag-post ako sa Facebook, oy, kinsay naaaning nga dugo, type O+. Nanginahanglan kong tulo ka bag, please donate. Kanang mo donate, bisag pariho pamigdugo nga type O+, i-check ang iyang dugo kung okay ra ba. Kaya kung ang iyang dugo na ay cancer, isalin sa ako makanseros na hinuon po ko. And that is why ningon ang Bible nga ang tanang tawo makasasala. In other words, walay usag yun nga hinlo. Dili pwedeng ang dugo sa akong wife maoy ibayad sa akong pagpakasala kay puro mihugaw. Ang dugo lang nga hinlo, matarong og balaan nga makapapas og sala, mga igsoon, ang dugo ni Kristo. Nasamtan na to? Kitang tanan hugaw. Na naka-plaster dito, naka-plaster nga tarpaulin sa dilapas. Ningon dito, why sala bisag usa. Kabalo mo ko sa ilang interpretation, libog kayo. Tanawan ni si itong pintor, Michelangelo. Sa mga wala na kaila ni Michelangelo, siya ang usa sa ilado kaayo sa history nga pintor. Maggama siya painting. Because na misinterpret ang Bible pagkanaog ni Moses sa Mount Sinai, ningon ang Bible nga og ang himaya sa Ginoo ang kasulaw anaa sa anawong sa ulo ni Moses. Suwaw kayo siya kay nakigatubang siya sa Dios. But giunsa man ni paghubad mga igsoon sa relihiyon, ningon sila ang glory, ang crown of glory, or ang katong nga himaya, giilisan nilag horn. Maunang sa ilang painting, dito sa Batika, sa ceiling, naa dito, gidrawing nila Moses, nga naay sungay. Ningon ang Bible, ninaog siyang mahimayaw niyang dagway. It means gasanag, gasidlak ang iyang nawog. But ilan ang gi-interpret mga igsoon, nga horn. Giusab nila ang glory into horn. Munang ang ilang painting si Moses sungayan. Sulay mo makaadto mo anang dapita nya yangod mo anang mga painting mga igsoon makaingon nang yukang dapat manis pagsimba mano maning poro mani. So tanan makasasala, walay tarong. Dili makaimog luwas nako si Pablo, si Pedro, kisa pa ning mga santos nga gipanghisgutan. Sa Bible, ang tanan nga nagtuo gitawag og saints. Munang ningon dia, ipangumusta ko sa mga saints. Iyang ipasabot nga naa simbahan na nagsimba. Pero sa relihiyon ang gitudlo nga santos katurang maordinahan nga namatay na. Munang pwede na ka ditong mga itabang, uy, iampo ko diha, kay ikaw may dool diha.
Bulag man sa gitudlo sa Bible. So kitang tanan makasasala mga igsuon, nalayo gyud ta sa target. Kung mayon kay kag target mga igsuon kana bitong bullseye. Pagtira nimo, wa gyud na igo ang bullseye. Ang gustos Ginoong pagkinabuhi wa gyud ta mihaom. Munang kitang tanan impierno ta kung wala si Kristo. So nganong nagkinahanglan matas kaluwasan? Ingon ang Mateo 6:23, kay ang bayad sa sala kamatayon. Tanawa? Mateo 6:23. Ang bayad sa sala unsa? Kamatayon. Now listen to this. Kana nga kamatayon mga igsoon for the wages of sin is death. Kana nga kamatayon is separation from God eternally. Adto ka sa impyerno. Kung doon na may dapit nga wala dito ang presensya sa Ginoo, ang dapit sa impyerno. Puro ra gini kalayo mga igsoon. Way katapusan nga adito mag-antos ang taong walay kaluwasan. Kay wala niya si Kristo. Now, for the wages of sin is death. Munang kinahanglan tag kaluwasan. Unsay sumpay ana? But the gift of God. Sa batanan, gift. Kana bang tagaan kag gift? Imo nang trabahoan, dili. Dili kay gift siya. Amen? So ang kaluwasan mga igsoon, dili lagi na siya magminatarong ka aron maluwas ka. Giluwas na kaniadaan mao nang makinabuhi na ka nga matarong. Nasabtan na to? Di kay magtinarong jud ko kayo aron ko maluwas. Ya, grabe og na unsa ko ato, di pag ko luwas. Wa pa jud kasabot. Gitagaan na sa gift niya ningon gyapon wa man. Wala oy, gitagan ba di ko? Mo man ay mga taong dili sure sa ilang kaluwasan. Gitagaan nas Ginoo sa kaluwasan pero mo deny, wa man. Giluwas ba di ko? Ngano wala di ka nakadungog nga naay ni anhi nag-antos na matay para sa atong mga sala? Nakadungog man. Oh, nganong i-deny man nimo? Bayad to sa atong sala. Gift siya, gift. Dili nimo siya o magtinarong jud ko kayo aron ko luwas sa Ginoo. Ay pastor, okay ra man ko pastor, kay gamay ra man ko sala, sila daghan kayo. Inig-abot nas adlaw paghukom timbangon ra man ni Lord. Uy, mas bugat man 5 ka kilo maning imuhang sala. Pero kay 20 ka kilos man imong pagkamatarong, luwas ra ka. Sod! Dili ingon ana mga igsoon. Ang kaluwasan naa ra gyud kang Kristo. And then ingon ang Hebrew 9:27. Hebrew 9:27. Hebrehanon kapitulo 9 versikulo 27. Ang tanan kinahanglang mamatay sa makausa ug tapos niini hukman siya sa Dios. Inighuman sa atong kamatayon unsa di ay hukman, di nakapurgahon. Paminaw mo tarong ba? Naama mo'y Biblia, nganong dili magyud ninyo basahon og tun-an aron di mo mailad. Kabalo mo unsay ilang isulti? Okay ra man na magpakasala ta gamay. Gamay ra. Dili man na siya kanang mortal sin, mga venial sin ra man na. Ini kamatay nimo ato kas purgatorio, purgahon kas among mga pag-ampo. Pamisahan ka na mo og unsa. Muna mga tao kumpiyansa ra. Sige lang, mamatay ko kay misahan pabitaw ko, yampo pabitaw ko. And that is why daghang mga tao dili seryoso sa ilang pagkinabuhi nga matarong ingon nga mga anak sa Dios. Pero kita nga nagtuo nga mga anak sa Dios, makabuhat og sala, di ba makonsensya ta? Amen. Kanang nas imong tapad seryosohag pangutana inana palagi kay konsensya. Sige ba, sulti kay mahuman ta. Dali. Oh, right? Na? So, mamatay gyud ang kada usa. Unya hukman. Na kung wala ni ani si Jesus Christ, kung wala ta niya luwasa mga igsoon sa mga pag-antos o kamatayon dito sa cross, kitang tanan hukman ang atong destinasyon silot. Sa Bible, nagsulti ranig langit og impyerno. Wanay purgahay inighuman sa kinabuhi. Diin man mo nagahuna-hunaan na mga igsuon. Asa man ta nakakita, ana. Nga human sa kamatayon, napasay hapitan.
Kaniadto mga igsoon, grade 5 kami. Gitudloan mis among religious teacher sa Values Education. Ningon siya, every time ta magrosaryo, naay rosaryoan nga munaog dito niya ang mga kalag, mukatkat kuno, niya, ug muundang kuno ta, mabugto kuno to, niya, mga hulog. Tarunga po na ninyong tudlo, arong tarong pong mutudlo. Dinaan na po yung mga laing version. Daghan man islang version, God. Daghan kayong nagpakasakit karo, nagpalansang ang uban nga tapos ito gapasan o cross, dayong gitagayan, gibutang sa ang cross, kani dawat pastagay. Nya dapat ito gapasan o cross, pero gapanigarilyo, gaaso. Na, mamatay ang tanan unya hukman. Mo nang nangutana ko ganina, what if karon lang ka kutob? Nig-atubang nimo sa Dios, hukman ka. You know what? Ang judgment ra gyud atubangan unya sa Dios kanang di na mo ingon ang Ginoo pila ka buk imong sala. Iya lang lantawon. Do na ba kay relasyon ni Kristo og wala? Siya ba imong mangluluwas or dili? That is why siguro nga dili imong matarong nga buhat mo luwas nimo kun dili si Jesus Christ. Amen. Daghan kayong gitawag na rog mga mangluluwas. Now, Revelation chapter 20 verse 15. Nanginahanglan kita kaluwasan mga igsoon. Gipadayag 20 bersikulo 15. Niingon diha mga igsoon. Sa 15 ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libros kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Napa mo? Nakaibalo ba mo mga igsoon nga dunay mga relihiyon manglakaw og Domingo aw Sabado mo adto sa inyong mga balay? Sultian lang mo nako pag anda mo og pulong sa Dios walihin na sila. Nanangyaw na sila kay dadon mo sa ilang relihiyon ug ang ilang relihiyon dili mo tuo nga naay impierno. So kung wala impierno gawas nun tanan no? Pwede na magbuhat bisag unsa basta lami. Nindot. Wa may silot. Yan mo na ilang gitudlo. Ngang tao mamatay daw, sama laghayop, mo disappear sila, ma-annihilate ra sila, mawala ra sila. Daw hangin lang, mawala ra. Pero ningon ang Bible, mo'y gyuni ang kamatuoran, si Kristo mismo nag-ingon. Nga ang mga pangalan ni atong mga nangamatay na, nga hukman. Tan-awon diha kung ang ilang ngalan naa sa basahon sa libros kinabuhi. Kay kung wala, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Anyone whose name was not found, recorded in the book of life, was thrown into the lake of fire. Di ni komedya. Wa ka kabalog kanus aragyog ka kutob. Pwedeng sunod oras mga tubang natas paghukom. Muna siguro agyod kung asa ka paingon mga igsoon. So nanginahanglan tag kaluwasan. That is why ni anhi si Kristo og iya gyud tang giluwas mga igsoon. Now, paminaw, sa unsang paagi man ta giluwas, kinsa man ang nagluwas kanato og unsa may iyang gibuhat mga igsoon. Aron ta maluwas. Romans chapter 5 verse 8. Romans chapter 5 verse 8. Ningon diha, gipadayag sa Dios ang iyang gugma diri kanato sa paagi nga mao kini. Bisan pa sa dihang makasasala pa kita, namatay si Jesus diri nato. Na? Kita mga igsoon, but God showed His great love for us by sending Christ to die for us, while we were still sinners. Wa pa ka nakaila Ginoo, wa pa ka nidawat niya, wa pa ka gasimba, sugarol pa ka, adik pa ka, chismosa, libakira pa ka, unsa pa nang imuhang mga kalingaw sa kinabuhi, gipakamatyan na ka ni Jesus. In other words, bayad ka na. Muna ayaw nang sige gunaunag, unsa pa kagahapon. Kay kung unsa kagahapon, hukman kas mga tao, gihapon karon bahala na. Tungod kay, kabalo ka, nga gibayran ka ni Kristo. Now listen to this mga igsoon, nakabalo ba mo nga si Kristo ray dili mo biya nato? Ang Ginoong Kristo ray maoy dili mo biya nato. Kisa may nakainom dom dire sa story ni Gaspar og ni
Gerson. No. Sa story ni Kuya Danilo o ni Kuya Gino. Daw, illustration ra ni Kuya Gino. Suko ra ba si Ma'am Ines? Nako. Gakuyog ni silang Danilo o si Kuya Gino. Wa pa sila ginuos kinabuhi niya ga istorya sila, Brad. Ang imo ako. Labtan ka. Ako bala, risbak ko. Usa tag dugo, usa tag tungol. Tungol. Migo kayo ta. Di ko musugot nga na mo daw nimo. Siya po, Brad, di. Magkinaon sa, di kita mag-BI, Brad. Samtang nagpanaw sila, naglakaw sila, gipakita, ginilas, usag-usa nga, maayo, gyud silang higalas, usag-usa. Kalit dahil leon, may abot, mga igsoon. 370 ka kilo nga leon, hingkod. Dili siya gulang, di po siya bata, hingkod gyud nga leon. 370 ka kilo. Gangulob ang leon, samtang nagkaduol ang leon. Pagkakita nilang duha, mga igsoon, si Kuya Danilo nikat-kat sa santol. And si Kuya Gino, maglisod man siya saka sa santol, naa naman ang leon. Nihapa na lang yun siya nagpapatay-patay. And then, iabot ng tuanas tumoy si Kuya Danilo and si Kuya Gino gahapa dito sa yuta. And then ang leon mga igsuon ni duol og nagsimot-simot, nagtuyok-tuyok, nya simot-simot sa nawong og sa ulo ni Kuya Gino o nya nilakaw. Nilakaw ang leon. Ninaog nas Kuya Danilo og ningon siyang, Brad, sa may gibuhat sa leon, wakal mo malagi kay labde, wa malagi ka pa, wa malagi ka kikaon. And then, ningon si Kuya Gino, Brad, ang leon na yung gisulti nako. Nihunghong siya nako, Brad. Ningon siya, kanang higala nga mamiya nimo, mas peligro pa na kaysa nako. Muna gisulti leon, Brad. Sultihan mo na ako, wala lagi tinuod, laging makauban nimo hangtod sa hangtod. Muunong nimo hangtod sa hangtod. Kay bisan nimong anino, sukat sa imong pagkatao, kauban na nimo hangtod ka mamatay. Pero kung magbarog ka dito, ngit-ngit imong anino, biyaan ka. Ang magpabilin ra nimo, ang muuban nimo, ang musabot nimo, ang mugakos nimo, ang mo-comfort nimo, ang mutabang nimo, ang mupanalangin nimo, ang mo-encourage nimo, walay lain ang Ginoong Hesukristo. Amen! Sa diyang nagsingabot ang leon, nga motukob nimo ang kalayo sa impyerno, ang kamatayon, ang hukom, ang silot, ang bayad sa pagpakasala. Wala ang Ginoo mikatkat sa santol og mingong bahala na kadiha, Brad Gino. But siya mao'y niatubang, siya mao'y nagantos og namatay, mga igsoon. In karon grabe kayo ang leon nga nagmulob. Ang dakong umaabot nga kagutom. Pila ka mga bulan o mga by kani nga months, dili pa rin matapos nga year, moabot ang dako kayong kagutom. And then pag abot sa next year, dunay mas dako pag yun nga kagutom, mga igsoon. Nagsingabot ang leon, ang leon. And then moingon na ka mag-imbak og daghan kayong gasolina, magsinako nako og asin, mangumpradaan ko pagpa-deliver ni Gaspar og usa ka truck nga NFA. Aron di ko magutman. Maniguro ka sa imong kaugalingon. Misultihan ka na ako, nining nagmulob nga leon sa dako kayong crisis o kagutom nga moabot, mga igsoon. Sultihan ka na ako, ang atong Ginoo dili siya parehog tawo nga higala mo promise nimo pero mukatkat og santol. Siya mismo'y mga tubang. Siya mismo'y manalipod. Ang Ginoo mao'y magsalbar sa atong kinabuhi, mga igsoon. Muna yang gibuhat dito sa cross. Ingon siya, gipadayag sa Dios ang labihang dakuan niya nga gugma. Sa paagi nga mao kini, samtang makasasala pa kita, namatay na si Jesus para nato. Hinduta na nga balita, mga igsoon. Samtang makasasala pa kita, namatay si Kristo para nato, mga igsoon.
Ingon ng 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15 verses 3 to 4. Akong basahon mga igsoon nagingon. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kayo kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa nahisulat sa kasulatan. Si Apostol Paul ningon siya, si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa nasulat sa kasulatan. Unsa nga kasulatan gipasabot ni Pablo? Ang panagna ni Isaias. Nga nag-antos siyang namatay pinaagi sa mga sala nato. Gibayran ta niya. Verse 4. Gilubong siya sa ikatulo ka adlaw o gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Nganong namatay siya? Bayad sa atong para sa atong kaluwasan. Amen? Nganong nagduha-duha pamanggapong kang naluwas baka or wala. Nga namatay na gani siya og nabanhaw. Imo naman siyang gituuhan. In other words, giluwas kaniya gikan sa kalaglagan mga igsoon. 1 Peter chapter 3 verse 18. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 mga igsoon. Dingon diha 1 Peter chapter 3 verse 18. Kay si Kristo namatay makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagpadala kanato ngadto sa Dios. Pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw siya diha sa espiritu. Unsa daw? Christ suffered for our sins. Nag-antos siya. Dili ikaw ang mag-antos aron ka natanawan ni mga tawo. Sakag mga bukid, gasigig bunal-bunal sa likod. Dayong naapoy nagsipa niya kay nasubraan ni balos tong ilang Jesus. Kita man sa Facebook? Gisipa siya ba? Gitangtang niya tong iyang costume nga katong gitabon siyang noong den giduol niya tong gisipa, nagsipa niya dayang gisumbag din niundang na siya pass and cross. Gaganiha lang kadlawon. Resurrection day. Gapagakuan sila kanang lipay kay sila. And then gidrama nga si Jesus kuno ay nabanhaw dito si babaw sa kapilya ka kuan. Ya pagkabanhaw gibang ang fireworks. Aw kanang usita kana? Fountain? Nga na ning kasiga-siga. Dito man siya natungod. Nung nilupad ang iyang sutana, niya ga brief rain town siya. Sige, sundog-sundog. Ingon ang Bible na matay lang siya, kausa alang sa tanan. Sige yun, pa nimong sundog-sundog, wa mang yung kay masundog. Di magani masundog nimo ang iyang giingon nga pagpaubos, sundog ko na hinuon nimong magpasan-pasan, magbunal-bunal, maglatos-latos. Yun na pa usa dito ang gasutana, gakuruna, kuno ay tunok, unya gapasan og cross. Kabalo ka kung sa i-cross, ngayang ipasan, kaha sa San Miguel Bear. Nga iyang gipurma og cross, mo iyang gipasan. Nanawar ng mga tao, no? Gihimo na lang duwa-duwa, gihimo na lang yaga-yaga. Muning Christianity katawanan. Kung kamo kita mga nakaila sa pulong sa Dios, nagbasa sa pulong sa Ginoo, ilhon gyud nato. To apay hawak ko ang bit. Kita mo to? Mga lukay ang giwarawara, diya sayaw, hawak ko ang bit, hawak ko ang bit. Imagine ko no. You know what? Okay ra na. Wala man ko'y problema na. Sa uban nga mga churches, ang ilang mga pagpanarbaho, mao nang musician sila sa gawas. Unay trabaho na. Wala ko'y problema naman. Wala ko'y problema. Pero dire, paminaw gayo. What if ari sa sulod sa church? Magdrum na dire si Joshua. And then sila
music team diri na lang tugtog sila. And then si Divine, mukanta na si Divine. Maingon na si Divine. Labis na nasaktan ako, sobrang nahirapan. Imagine na lang ko na na. Nga pagkataon-taon na po, no? Nga na. Jopay, kumusta ka na? Unya kay kini si Justin, kabante mo Justin maglid mo ron nagrakista, ganang kunit og microphone. Maingon na siya, hey dad, look at me. Kalisuda mga igsoon, no? Lahi ginang church. Ato yun ang personal diha sa Ginoo mga igsoon. Nag-encourage na ko ang music team. Kung involved mo mga ingon ana, mabut mo ng panahon mo na inyong panginabuhi. Nganong i-social media man po ninyo? So, padayon sa tamang igsoon, layo na kay tagitulinan. Karon, sa daghan nga bersikulo nga akong gisultihan, murag katurag yung nikat-kat sa santol mo inyong hinumdumang gitagbog leon. Unsaon man nato parang maluwas ta. Final na ni karon. Kaya dire nagduwa-duwa pagluwas ba o dili. Unsaon man nato arong sure gyud ta nga maluwas ta mga igsoon. Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. Ningon siya, for it is by grace you have been saved through faith. Pinaagi ra gyud sa grasya nga kamo naluwas sa diyang mituo kamo. And this is not your good works. This is not your works. This is not your doing. Dili ni inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Ang kaluwasan din na araw mo simbag yun ko magtinarong yung magbinudarong ko maluwas. No! Grasya sa Diyos, gihatag niya. Diara, dawata ni. Lord, magtrabaho pa ko para ako naman kon. Dili kay gasa ni, dawata ra ni. Ang seryoso na kung pangutana mao ni karon, dawaton ba nimo si Kristo aron maimo nimong Ginoo, gimong mangluluwas. Pariya siya sa imong kasing-kasing. Verse 9, ingon ang verse 9. Aron walay magpahinambog mga igsoon. Salvation is not reward for the good things we have done, so that no one may boast. Ang kaluwasan madawat nato dili tungod sa atong pagkamatarong or may hinimbahon ka or manggiyatagon ka, maging luluyon ka, may gugmaon ka, matinauron ka. Dili. Gasa ni siya aron walay maghinambog. Tanawan ni mga self-righteous. Di ba, moingon na sila, naluwas may kay mga matarong may. Self-righteous na. Panghambog na hinoon. Pero ang mga matarong nga iya sa Diyos, mayon gina, naluwas ragyo ko sa grasya sa Ginoo. Uy, nabag-o lagi ka. Kay giluwas ko sa Ginoo, mo nang magkinabuhi na ko ngayong ani. Uy, nabago lagi ka, kay giluwas ko sa Ginoo, mo nang magkinabuhi kong ingon ani. Uy, nusimban lagi ka, kay giluwas ko sa Ginoo, aron magkinabuhi. Ligo tagdagat ron, kay Easter Sunday ron. Uy, musimbas ako, kay giluwas ko sa Ginoo. Dili kay, musimba ko, aron maluwas ta. Musimba ta, kay aron makukuhaan ng sungay. Giluwas ka sa Ginoo mo nang mubuhat ka ani, nga buluhaton sa pagkamatarong mga igsoon. Amen? In John 5:24, ingon ang Juan 5:4 mga sa 24. Juan 5:24 nag-ingon, sultian ko kamo, ang mamati sa akong gisulti og mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Sunod sumpay, siya dili silutan kay nakalatas na. Sa batanan, nakalatas na. Yun sang Bible? Nakalatas
na. Wala ningon ang Bible nga mulatas pa. Humana, di na silutan kay giluwas na. Ang uban maguna-una pag inig kamatay na ko ano yung usap pa dyan ni mahibawa no luwas ba ko or dili. Humana niingon ang Bible nakalatas na, dili na silutan. Kay nakalatas na siya og may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas man siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi mga igsoon. Naapata? Naapata? Ang John 10, 9 to 10. Gunta sa gamay ha? John 10 verses 9 to 10. Ingon diha mga igsoon, if you confess in your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you are saved. Kung imong isulti si imong baba nga si Ginoong Jesus, si Jesus Ginoo, hari nimo. Og tuuhan sa imong kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios. May kinabuhi kang dayon. Niyon sa ang verse 10. For it is our heart that believes. Ang atong kasing-kasing mga nito, mga igsoon, and are justified. Gimatarong ta, pinagi sa atong pagtuo. And it is with our mouth. We profess, we confess our faith and are saved. Naluwas ta, pinaagi sa atong pagsulti, mga igsoon. Kaya di man po ka musulting, dili gikas imong kasing-kasing, ang imong tinud-aray nga pagdawat o pagtuo kang Ginoong Kristo. Now, kinsa diri ang mituo og midawat na ni Ginoong Kristo? Isang kamot. Down, hands down. Kinsa nato diri nga gusto nato, katong wala pa, gusto nimo nga dawaton si Jesus, nga imong Ginoo, imong hari og imong mangluluwas. Aron nga ini kahuman aning kinabuhi-a or gikan aning orasahan man sa itong panimbahan, wa na kay problemahon. Magkinabuhi na lang ka, padayon na lang ka, nga magkinabuhi mag-alagad sa Ginoo, tungod kay sigurado na kag-asa ka paingon. Kinsa dire, palihog isang kamot. Sige, ay kauwaw. Na, kitang tanan, ito o nagmidawat kang Ginoong Kristo. Praise God. Amen. Now, kini nga kaluwasan mga igsoon nga atong dawat pinagis grasya. O kini nga kaluwasan mga igsoon na angkon nimo og imo na ni hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Ang himuon nimo kay giluwas naman kas Ginoo. Magbuhat kas mga butang nga makapalipay sa Dios. Unsa imong buhaton? Mga butang nga makapalipay sa atong Dios. Close your eyes, mag-pray on nata. Diha sa amo music team. Mag-pray ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kayo sa mga pulong nga among nadawat. Salamat o Ginoong Hesukristo nga ikaw mao'y nagaantos hangtod sa imong kamatayon dito sa cross. Bayad to sa among mga sala. Gisi-gisi ang imong unod ug panit sa mga bunal tungod sa among mga sala. Salamat, Ginoong Jesus. And sa imong pagkabanhaw, naghatag kag paglaom nga katong motuog misalik nimo dunay kinabuhing dayon. Ug kana mao kami o Dios, amo na nga gihuptan ang kinabuhing dayon nga dili nami magduha-duha. But imuha gyud kami og imuha na kaming mga anak. Karon Lord, nagaampo ako Ginoo nga ang mga mensahe nga among mga nadungog dili mo labay nga kawang. Dili na mo malimtan ang hilabihan nimong kasakit tungod sa among mga kasaypanan. I pray, Lord, nga mamuhat kas tanang kasing-kasing o hunahuna sa tanan nga niya karon. Lord, nga wala na mi pagduha-duha. Yes, Lord, makasala pa mi og dili maihap nga mga sala. Apano, Lord, ang among mga ngalan nasulat na diha sa basahon sa kinabuhi. O ang among pagkaanak diha nimo Ginoo magpabilin na gayod hangtod sa hangtod. Tabangi kami sa imong balang espiritu Lord, makapadayon gayod kami sa pagsunod, pagsimba, pag-alagad kanimo. Kay kami naluwas man lang pinaagi ra gyud sa imong grasya.
Magbuhat kami ni ini mga gipangsugo nimo Lord. Dili aron maluwas kami kun dili aron ka mahimaya kay imo ming giluwas. Ug mao ni purpose nga imo ming giluwas. Ang kaluwasan nga mong naangkon dili namo ikahakog, but amo sab ning ipaambit sa uban. Salamat ining tanan, in Jesus name. Amen and amen. Magapabilin sa pagpanglingkod mga igsoon. Pwede ba i-off ang lights diri sa tubangan? Palihog og ibot ana nga lights o kani nga